Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Huwebes, November 5, 2020. Padayon tang ga-monitor sa Bagyong Siony o ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 595 kilometers east sa Basco, Batanes. Naa kini sa severe tropical storm category, di na dunay gikusgong hanging 95 kilometers per hour o pag-unos nga moabot og 115 kilometers per hour. Gairog kini sa direksyon na west-southwest sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Ug tungod sa extension o trough niining Bagyong Siony, ang mga probinsya sa Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog og kilat na posibleng makamugna og kalit na pagbaha o pagdahili sa yuta. Ug base sa forecast track ni Bagyong Siony, gi-expect nato na ang sentro niini mupaduol o mulabay sa Batanes o Babuyan Group of Islands ugma sa buntag o hapon o posibleng maka-landfall niining mga lugara. O pag-abot sa Sabado sa buntag, makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Ug mao kani ang atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.